Kainit ra ba kaayo ba? Saon pa ni ba? Biskit duha na lang ni ako paninda, wa man hinoy na malit tuon. Saon ka na ko ni? Adto ko sa unahan basig na yung mga balay dito. Ipautang ko na lang para makauli nako. Stilan, ako na nang gintaw ning atimanon ning gibilin sa kong banang motor kay man lang nagulit niya gikan abroad. Makita ra gihapon niyang gwapa gihapon ba, murag ako. Ay kani tao. Sakto gini mahalin na gini akong paninda ni. Ma'am, may buntag ma'am. Ay say ato sir. Kaning na ako'y baligya diri nga mga pahumot ma'am ba, makapadugang ginis pagwapa ma'am. Ay, wa mo koy kwarta sir, kay wa pa man ko padali sa kong banas abroad sir. Ay, mao ba? Pero ako na ipautang ma'am, musugot ka ma'am. Pwede naman muna akong arawan pagsukot. Kuan sir, mo balik ka ugma basi padala na ko sa kong banas sir. Oh sige ma'am, kaning isa ma'am 300 ra ni. Kaning padugang ginis pagwapa. Ang kaning isa ma'am makapadugang gyapon is kagwapa kay para pahamis man sa kutis. Mahal man ana sir. Awo, utang man ina man gid na ma'am. Kay kanina lang gid last na lang gid ako ning baligya ma'am kay para makauli nako. Pero tinag yung inita kay ma'am mo, nagsingot ako na wa na akong kagwapo, pastiyan. Sige sir, kung kuan ka balik lang ugma sir. Sige, ako na lang ni bilin diha ma'am ha. Ya. Sir. Ugma, mo sayo ra kog balik diri ugma. Sige sir. Oh sige, naala ari nako. Basta kay mobalik ko diri ugma ha, alas 8 buntag. Sige sir. Sige. Sus. Nahalin na gid nga akong paninda so ugma ani. Makuha na nako ning koleksyon ugma. Maka-score na gid ko sa akong misis ani. 3 days later. Grabe, nita. Gani. Araw na ng paniningil. May gani ka na ako'y kalo gikan sa tupad. Nagsilig-silig ko dito. Nyawa para mag-isilig ko. Gani, maningil ako ani sa kwarta na tigo ani. Gani, kinaarang motor ni madam. Murag sigurado gid na agad itaw. Ako ng ayuhon. Ayo! Maayo! Ay, ma'am. Maningil ko sa utang ni mo, ma'am. Sir, para ba padalis kong banas sir? Mo ba? Basin pwede balikan na mugma sir. Ba mo sa urasa pod? Mga alas 8 sir. So. Balik lang po sir. Sige ma'am, sige. Matay mahimo kayo ka. Sige, ugma na lang. Balik ra ko ugma. The next day. Ikaduha na ako ning adlaw pagpaningil. Gikan gyapon ko stupad. Nagsilik-silik gamit gyapon akong kalo. Kaping inita gyapon mailag na si madam diha. Maningil ko. Ay kani kinaarang motor ni madam murag naara gyapon testingan ako ayo. Sirado man ni perminti nilang balay, manig balay og ungo. Ayo. Ay ma'am, may buntag ma'am, maningil tana ko ma'am ba? Para ba kwarta ron sir? Mo ba? Pagkasyo ko padali sa kong banay kan sa abroad. Sa ma'am, nakatapis man ka ma'am. Ikan ko naligo. Magasgaw man ako sir. Pastilan mo. Uy, mawar ba ko ma'am maningil na nakatapis ka ma'am? Nausa may pamaaga ni ma'am? Balikin na ugma sir. Ugma? Balikin lang ugma kay ugma pa ko padadaan sir. Mo ba? Basta sigurado na gina ma'am? Sigurado na gid sir. Kay gikubala na niya akong tail balik-balik diri baktas perti layo Sigurado na sir, balikin na lang gid ugma sir kay wa pa jud kwarta ron sir. Sige. Mabalik ko ugma ma'am ha? Sige sir. Nakatapis na si madam. Stilan. Sige na lang. Ayaw di ma. Ayun na ako'y nabantayan ba? Merong paningil na ako. Nag-short si madam. What? Ikaduhang paningil na ako. Nagtapis na lang. What? Okay, murang delikado. Lord, may lagung tadiliin dahil mao niya ako yun ako. Inigbalik na ko ani. Maghubo na ginto. Surbol ko ani. Panuhon ako ni. Maningil ko ani buntag sa'yo. Kanang inig-abrig niya sa pusakan. Sigurado ko maghubo na gina si madam. Mag-andam na lang po ko ani. Kani, surbol gini ugma yun. Ayaw di ma. Diri na lang ko agi sagbutan kay sigurado gitu maghubo ito si madam. Kani, impatso gin balaw ani. Kani, alas 7 pa sa buntag, surbol ko ani. Presko kay ni si madam bagong ligo, di ba? Kani, impatso gini ron. Ayo. Uy. Naghukas na wala. Usa man. Mubayad mo dili kay pangihian ta mo.